Kumusta og mayong gabi na sa atong mga kahigalaan din sa Facebook. Mayong gabi usab sa akong mga kaigsuonan sa pagtuod ya sa Dunay, o mayong gabi sa akong mga kaparintihan ya sa Mindanao, o labaw sa tanan sa atong labing makagagahom nga amahan. Dalaygon kaayo ang Adunay. Salamat sa iyong paghatag kanato kanunay ug kahigayonan. Diin kita kanunay makapaambit sa iyang pulong mga igsoon, sa pulong sa kamaturan ngadto sa mga katawhan. Dalaygon kayo ang Adunay. Kayen ano'y kulim laasot dabar ni git haimit elabiad haimit, kay wala kitay mahimo batok sa mga pulong sa kamaturan kundili sa pagdapig sa kamaturan. Okay mga igsoon, sa di pa ta mo anhis paghisgot sa atong topic karon, atong tubago ng pangutana sa akong higala nga si Brother Edgar Lucasan, ngano nga si Kristo wa man mo pahuway. Mao na ang iyang comments kagahapon sa atong pag-live. So atong tagaan og pagtagad apan sa dili pa nato ni ipadayon, ako sang ipaabot ang akong mga pahasubo sa kamatayon sa akong amigo nga si Brother Joby Kaymor. Mga igsoon, di man ginako malimtan ning tawhana kay mao man ni himo na tong maestro sad sa Hebreo mga kaigsonan, kay mao man ni nagpasiunag gyud aning Hebreo nga pagtuon og Hebreo diri sa Cebu. Unya kami yung tulo ang una nga tulo gyud mi mga igsoon nga naguna og pundok aning Messianic mga igsoon dito ni Minglanilla nagsugod. Kauban ako si Brother Joby Kaymor, si Anhing Dudong Galyos, unya karon anhing na pod nin taon ng akong igsoon, Brother Joby. Ipanaw na siya kagabi og saon taman gyud nga ang kinabuhi sa tao di maginato kapugngan mga igsoon, na mga matay magitan ining kalibutan na wa magi mobato nato dinhi sa kalibutan. Tanan magita mo kanaog mobalik magita sa abog mga igsoon. Apan salamat kayo sa Adunay nga bisan kong gikuha na sa Adunay ang atong igsoon, iya gyapong napaambit ang iyang talento, ang iyang gasa, iya gyapong napaambit sa pipila ka mga tao nga nahinangop sa Hebreo mga kaigsonan. Ubay-ubay po ang mga pipilasad ka mga tao ang iyang natudluan sa Hebreo mga igsoon. Usa na ako ni ana nga pinaagi niya na challenge ta sa pagtuon og Hebreo mga kaigsonan. Muna nga siya gyud nakaunang discover sad aning Messianic mga igsoon nga pagtulunan, ang pagtulunan sa mga Hudyo nga gidala mga igsoon karon. Pinaagi sa pagdiscover sa atong igsoon Brother Joby, nakakaplag pug ko aning Messianic mga kaigsunan nga doktrina, Messianic nga pagtulunan. Gigamit yod sa Adunay nga ako nakakaplag aning Messianic, katugyod si Brother Joby Kaymor. Muna nga nag-umpisa din mi sa among Shabbat, tulo mi kabuok nagsugod mi ani tulo gid mi kabuok ga Shabbat mi tulo rami. Ako, si Anhing Dudong Galyos og si Anhing Joby Kaymor, tulo gid mi. Nya silang duha mi panaw na. Unya ako na lang ang nagpabilin pa. Hinaot nga kining nabilin sad nako nga kinabuhi, manghinaot ko nga gamiton ko sa Adunay samtang tagaan pa ko niya kabaskog kalid-on sa mga panlawas. So mao ni bitaw ang akong gidedikar sa Adunay nga akong kinabuhi mga igsoon, nga mintras naapa ko'y kusog, akong ihalad ang akong kusog, ang akong kinabuhi sa pag-alagad niya. Muna nga makahigayon ko sa pagwali, muwali gid ko. Bahala way maminaw. Kay miingon mang Biblia, iwali ang pulong may kahigayonan ka wala. So mao na nga kung tagaan tag higayon sa Adunay nga makawali sa pulong niya, mitras gitagaan tag kusog, ato yung gamiton. Wali ta. Total wa man ibayad ning Facebook mga igsoon. So na wali tag radyo, bayad man ta dito. Adere, wali ta way bayad. Nay maminaw, maayog way maminaw, wa mo putay bayad, way alkanse. Kaysa mo wali tag radyo, niya way maminaw, alkanse kayo. Dako kayong bayad, mahal ang bayad sa radyo, niya way naminaw, alkanse. Pero dire sa Facebook, magwalit ta dire sa live, way maminaw, way alkanse, wa ni bayad. Ang importante nga atong isabuag ang mensahe, ang pulong sa Adunay,
mga igsoon, may kahigayonan ta wala. Mao ni nga akong gihalad ang akong kinabuhi sa dunay samtang batan-on pa ko, samtang may kusog pa ko. Ay mintras kaysa among grupo, kaming tulo ni Brother Joby, Anhing Joby, Anhing Dodong Galios ug ako'y medyo manghod-manghod nila pero dili sa tantong lagyo ang gap sa among edad. Malagmit si Brother Joby, lagmit nato sa mga 53 guro. Karon na bana-bana lang nako na o kato si Anhing Dodong Galios mga 51 guro sadto gikuha sa Ginoo o sa Adonai. Unya sa tabang sad sa Adonai ako karon ni ako ko sa pangidaron nga 51. Muna nga pasalamat ko sa Adonai nga niining iyang gihatag nako nga kusog. Ato yung ipagamit ni sa Adonai kay di nato matagna ang atong kamatayon mga kaigsunan. Samas pagpanaw sa akong amigo nga si Brother Joby Kaymor. Siya ang founder sa Ahaya Group, sa grupo sa Ahaya Messianic. Siya ang founder ana. Mga igsoon, siya ang nagtukod ana niya. Ang ako pod kining Messianic Nitzarim Torah Community. Mo ni nga iya mi nagkamot nagkabulag gid mi ni Brother Joby sa grupo gumikan sa among panagbangi sad sa among doktrina kay siya nagtuo og 3 person, 3 ka persona so sa Dios nagtuo siya Trinidad samtang ako di man ko mutuo og Trinity mga igsoon. Sukad pa sa akong pagkabata di ko mutuan ang Trinidad. Mauna nga nagkabulag gid mi pero nagbulag mi sa maayong kabubuton way away tungod lang sa among panagbangi sa among pagtuo nga siya Trinity samtang ako Oneness. Nga ako siyang ipangutana kung wa bay Oneness nga kuan bro kanang Messianic ingon pa niya wa gyud bro tanang Messianic Trinitarian gyud. Ako okay lang kung wa di ako ra. Pero salamat sa Adonai nga ang rabay nga mibisita namo dire mga igsoon si Rabay Daniel Klugstein usa day ka Oneness sad di mo tuog Trinidad. Usa ra gyud ang iyang Elohim. Muna nga salamat kayo mga igsoon nga ang mga Messianic Nitzarim o mga Nitzarim nga grupo o Nazarene nga grupo sa Messianic mga di na mo tuog Trinidad mga igsoon. So muna nga diri ko sa Nitzarim nagpasakop o nag-adapt nga pagtuo kay parihami og baruganan. So muna na nga di lagi nato matagna ang atong kamatayon. Akong gikagool ang kamatayon sa akong higala Brother Joby Kaymor muna ako ipaabot ang kong mga pasubo ngadto sa iyang kagrupo sa Ahaya Messianic mga igsoon, Ahaya Group mga igsoon og sa iyang tibok pamilya. Ang subo lang sad kayo pamalandongon kay si Brother Joby namatay na lang wa gid niya madala ang iyang pamilya sa pagtuo sa Messianic nga pagtuo mga igsoon. Iyang mga anak wa gid niya madala ba luoy kayo mula ni atong gikaguol nga may kay siya manudlo sa uban, may kay siya mutudlo sa uban pero ang iyang pamilya, ang iyang asawa born again. Iyang mga anak tos born again kasimba. Wa gid niya madala sa pagtuo sa pagsunod sa Torah. Wa niya madala sa pagtuo sa Torah, pagsunod sa Torah. Wa niya madala sa pagtuo kang Yeshua Messiah. Jesus Christ gyapon ang iyang pamilya mo na nga mura na wa siya magmadaogon anang bahina. Wa siya magmadaogon sa pagkumbinsi sa iyang pamilya mga igsoon. Maayo to si Anhing Dodong Galios kay tibuok niyang pamilya iya maging nadala sa pagtuo sa pagkamisianik og ang iyang ginikanan nadala giniya og ang iyang igsoon nadala giniya sa iyang pagtuo sa pagkamisianik. Muna nga madaogon si Brother Dodong Galios sa iyang pagtaliwan na ining kalibutana madaogon siya nga naman kay so pa siya mamatay nadala magin niya sa pagtuo ang tibuok niyang pamilya mga kaigsunan. Nabalik man gyud sa Torah ang tibuok niyang pamilya. Muna'y dakong kadaugan sa kinabuhi ni Brother Dodong ikumpara ra po nato sa kinabuhi ni Brother Joby mga kaigsunan nga wa gid niya madala in taon ang iyang asawa ug iyang mga anak sa iyang pagtuo kang Yeshua Messiah o sa iyang pagtuo sa Torah. So muna na ako pasalamat sad ko sa Adonai nga ang akong tibok pamilya nadala gid nako sad sa pagtuo mo nang kaming tibuok pamilya mga igsoon nangalagad yod sa Adonai Yeshua na ining Messianic Nitzarim Torah Community og pasalamat po ko sa Adonai nga napo ko igsoon nga nadala sa pagtuo si Brother Bibot Silva, Chudi Silva na nadala og ang iyang pamilya nadala sa ani nga pagtuo
Bisan ang uban ako mga igsoon sa Mindanao, gahig mga ulo, gahig kasing-kasing, wa di makasabot kay mga tapulan sa guro magtuon og Biblia, tapulan magtuki og Biblia, o kung magbasig Biblia, di kasabot, amo lang di sa nato sila mablame. Ngano nga magpabilin sila sa Pentecostal nga baruganan, Pentecostal nga prinsipyo, nga ila sad na. At least para nako madaogon nako nga ang akong tibok pamilya ug ang akong usa ka igsoon ug iyang pamilya nadala nako sa pagtuo kang Yeshua Misaya. So mao na akong mahapasubo lang ninyo sa atong mga silingan nga mga grupo sa Ahaya Messianic, no? Hinaot nga magpadayon gyapon mo bisan kung wala na ang inyong rabay nga si Joby Kaymor. Hinaot nga magpadayon gyapon mo sa inyong pagpakigbisog sa inyong pagtuo og doktrina nga gidala karon nga gibilin kaninyo ni Brother Joby Kaymor nga mao ang pagtuo sa Ahaya ug sa ngalan ni Yeshua Misaya. Para nako po maigsoon mo na usasad nga di gyud mi magkauban kay ako usari kangalan ang akong gisangpit ug gituhan. Ang ngalan na gyud ni Yeshua Misaya, wala nay lain. Only Yeshua HaMashiach lang ang ngalan nga akong gisangpit, wala nay lain. So dalaygon kayo ang Adonai. So niya ko'y bersikulo nga basahon alang sa kamatayon ni Brother Joby Kaymor sa Isaiah 57:1 ngadto sa 2. Walay magtagad kung ang matarong maunay mamatay. Walay makasabot kung kuhaon na ang mga taong Dios nun. Dios nun man to sa Brother Joby. Matarong man to. Ako to'y bisyo. Biblia ray giyang pungad adto. Hebrew, Bible, Hebrew ray gyud mga igsoon ang giyampungat adto pag mohumantog duty sa iyang mohumantog duty sa iyang trabaho nga Bible gyud na, Bible og kanang Hebrew ang gatubangon adto. Una nga matawag yapon to siya nga taong Dios nun. Kuhaon ang mga taong matarong aron mahilikay sa katalagman. So mao sa nay usa sa mga maayong plano sa Elohim. Manang dili nato nga ikaguol ang kamatayon sa mga taong matarong. Gikuha na sila sa Ginoo, gikuha na sila sa Adonai aron mahilikay sa katalagman. Karon mahilikay nato sa Brother Joby mga igsoon sa katalagman sa umalabot nga second wave sa COVID mga igsoon nga gitawag nila COVID-21. Di mahilikay na sa Brother Joby ana, no? Dili na siya ana di na siya mahitong pawak pa. Gilikay gid siya sa umalabot nga makatalagman, likay na siya aning mga bakunawa. Nya kaning hulgas bakunawa nga tanan ra bay kuno ta bakunawahan mga igsoon. No? Na turuka man kita sa bakunawa. Kadtong nagkinabuhi nga matarong makapahulay sa dayon inig kamatay. Nang di lang ta magpasulabi sa atong kagool sa pagkamatay sa atong higala kay ingana man gid na maigsoon ang kinabuhi sa tawo naa man gid tay hamtungan na gid tay kanang gitawag katapusan. Pero nindot kayo ang kamatayon sa mga taong matarong kay gituyo sa Adonai kuhaon sila aron makalikay sa umalabot nga katalagman. Kita magatubang pamantas katalagman mga igsoon sa COVID, magatubang ta sa umalabot nga hulga aning bakuna o bakunawa. Naturukan unya ta mga igsoon mahimot ang zombie. Si Brother Joby nakalingkawas na, no? Nagmalinaw na siya. So atong ipanghinaot lang, akong panghinaot nga ang iyang kagrupo, ang iyang mga sakop sa grupo sa Ahaya Messianic hinaot nga magbag-o na sila. Kay ang kamatay mo abot ra bagyod unya ay mo magbag-o ulahin na magbag-o na mo muhunong na mo sa inyong pagkapalahubog, no? Irespetuhan na ninyo ang Shabbat nga human Shabbat mag-order mo mga red horse inom tamas ginawa maupay pag Shabbat maupay pagliwa sa Shabbat inom dayon undangan na ninyo palihog lang tambag lang nako na ninyo isip magulang niyo sa pagtuo gyapon kay kauban mi kabats mi ni Brother Joby sa aning Messianic na grupo. Ang tambagan lang ako ang grupo sa Ahaya group. Undangin na ninyong pagkapalahubog. Kay wala na ra ba inyong leader? Unya, kinsay nagmadahom nga kinsay na po musunod sa kamatayon kay magsunod ra man gitag panganaog sulubnganan. Mao maginay atong papel
Kita nga mga tao magsunod ray tag panganaog sa lubnganan. Mahimong lahi ang mag-una pero magsunod ra kita. Mga igsoon mo na nga akong tambag lang sa mga kagrupo ni Brother Joby kay wa nang inyong leader. Kung wa katambag inyong leader ninyo nga undangan na inyong pagkapalahubog, ako mo'y mutambag ninyo nga undangan na inyong pagkapalahubog. Mintras wa pa mo abot ang kamatayon sa inyong kinabuhi. No? Kay wagi palahubog makasulod sa gingharian sa langit. Bisan pag kanang inyong baba mapuno na sa ngalan sa inyong gisangpit nga Dios, gisangpit nga magkagagahom, kung ang imong kinabuhi wa matukma sa Biblia, di ka kasulod sa gingharian sa langit. Way palahubog makasulod sa gingharian sa langit. Gisulti gina sa Biblia. Wa gi palahubog. Muna sayang ang atong grupo kung nagdalatag Biblia, nagdalatag og Hebreo, nagdalatag Hebreo nga ngalan, pero palahubog lang gyapon ka, bisyoso lang gyapon ka, adi na magsilbi. Building kabawa lang gyapon ka, bisag laki ka pa. Di na magsilbi yun. Muna nga di nato ilaron ang atong kaugalingon, ayaw limbungi ang imong kaugalingon, pinagis pagpatuo sa imong kaugalingon nga maluwas ka, samtang ang imong kinabuhi naa sa pagkapalahubog. Ikaw ray galimbong sa imong kaugalingon ana. Kung gadahom ka ba nga, luwas gyud ko, pero ang tinuod palahubog kang dako. Imo rang gilimbungan ang imong kaugalingon kay di man na mo'y gisultis Biblia. Ang gisultis Biblia wa man gyud palahubog makasulod sa gingharian sa langit. So di magsilbi ng atong huna-huna ray gadako nga luwas ta. Pero ang tinuod, ang atong binuhatan, wa mo tukma, wa mo haom. Muna mga igsoon nga, isa kung saon pa niyo pangatarungan, inyo rang giilad ang inyong kaugalingon. Kung magpadayon mo sa pagkapalahubog, samtang padayon mo magsyabat, giilad ra ninyo ang inyong kaugalingon. So, anhita karon mga igsoon, ato na labyan ang mga pasubo nato kang Brother Joby. Unsaon ta man gyud nga di magkapugngan ang kinabuhi sa tao. Wa na gid mi makita dugay na hangtod karon ako na lang na dungog nga nahibaw-an nga mipanaw na siya, gikuha na siya sa Dunay, wa tay mahimo ana. So mao na nga ato na lang iampo nga unta ang iyang magkagrupo mag-usab sa ilang kaugalingon. So anitas pangutana ni Brother Edgar Lucasan, hinaot pa nga Brother Edgar imo ning paminahon ron, hinaot nga imo ning monitoran karon. Ngano nga si Kristo wa man mo pahuway. Mo na iyang pangutana. Ngano Brad Edgar? Mangutana ko nimo ngano man nga kaingon ka Brad Edgar nga si Kristo wa mo pahuway. Naa ba kay nabasahan sa Biblia nga si Kristo namanday o nagdaro o kaha naglungag o naghaling og kalayo sa panahon sa Sabat? Naa ba kay nabasa na? Nganong nakaingon man ka nga si Kristo wa magpahuway panahon sa Sabat? Kaya nga naman, nakabasa kas Biblia? Brother Edgar, nakabasa ba kas Biblia nga si Kristo namanday siya? Kay panday man to iyang papa, si Jose, panday puntos Kristo yun. Nakabasa ba ka nga si Kristo namanday? Nagdaro? O naglungag ba ka? O naghaling og kalayo? Nabasahan ba nimo na? Atol o panahon sa Sabat? Panahon sa adang ipapahulay? Kung wa kay nabasahan sa Biblia nga si Kristo namanday panahon sa Sabat, nganong makaingon man ka nga wa siya magpahuway? Asa man nimo gikuha ang katarungan nga si Kristo wa mo pahuway panahon sa adlaw ipapahulay? Mo na ron nga sumala sa iyang nabatasan, ang atong mabasa diya sa Lucas nga sumala sa iyang nabatasan si Misaya, si Yeshua mosulod sa sinagoga matag adlawng igpapahulay. Sumala gyud iyang nabatasan mga igsoon. Muna na nga lisod kayo na nga mangita kag mga katarungan nga mosukuhay sa mga bersikulo nga atong mabasahan sa balaang kasulatan. Lisod kayo. Kinalang nga matod pa diri Lucas 4 versikulo 16. Onya miadto si Yeshua sa Nazaret. Diin siya magdako. Og ingon sa naandan o ingon sa nabatasan, miadto siya sa sinagoga sa adlaw nga igpapahulay. Mitindog siya aron pagbasa sa kasulatan. Sa ato pa, nganong nakaingon man ka nga wa mo pahulay si Yeshua sa panahon sa adlaw igpapahulay, nakabasa ba ka nga si Yeshua namanday panahon sa adlaw igpapahulay? Nakabasa ba ka nga si Yeshua naglungag
naghaling og kalayo panahon sa adlawng igpapahulay. Nakabasa ba ka nga si Yeshua nagdaro panahon sa adlawng igpapahulay? Kay nganong moingon man ka nga wala kuno mo pahuway si Kristo? Muna tinunto, inyo ra ng hunahuna. Muna ko, inyo ra ng hunahuna. Tinunto ng dako nga moingon ka nga si Kristo wa mo pahuway sa adlawng igpapahulay. Mo ni hunahuna sa mga Christians, mga igsoon. Kaya nga naman, mga buringog lagi og utok ni mga Kristiyanos. Puro supak sa Torah, puro supak sa adlawng ipapahulay ang ilang mga doktrina, mga igsoon nga gipatuo sa mga tao. So, unsa nga matang sa pahuway ang imong buot ipasabot, Brother Edgar Lucasan? Unsa nga matang sa pahuway ang imong buot ipasabot? Pahuway ba gikan sa espirituhanon niya nga trabaho? Sama sa pagpanudlo o pagwali o sa pagpanambal sa mga masakiton? Kana ba ang imong gusto masabtan o makitaan sa Biblia nga dapat si Kristo panahon sa adlawng ipapahulay di siya manambal? Kay pahuway siya. Mga igsoon, ang pagpanambal dili man na ordinaryo nga trabaho nga kada adlaw ginabuhat. Ang espirituhanon nga mga trabaho ni Yeshua wala na mahilakip sa gidili nga buhaton sa adlawng igpapahulay. Ang pagwali ug ang pagpanudlo wala na mahilakip sa gidili nga pagabuhaton sa adlawng igpapahulay. Maunay angay nimong masabtan, Brother Edgar. Mabasa ba sa Biblia nga si Kristo namanday? Mauna akong pangutana. O kaha nagdaro, o kaha nanagat, nangisda, panahon sa adlawng igpapahulay? Mabasa ba na sa Biblia? Wala. So ang gibuhat sa Misaya sa adlawng igpapahulay mao ang espirituhanong buhat. Sa mas pag-ayo, sa masakiton, sa pagwali, sa pagpanudlo, o kana wala mahisupak sa balaod sa siyabat. Wala man nagidili. Wala man nagidili. Asa man babasa sa Biblia, bisan sa Torah, sa daang tugon, na abay mabasa nga gidili ang pagwali. Gidili ang pagpanudlo sa pulong sa Adunay, panahon sa siyabat. Wala. Ngani ang mga CJs, ang mga pari, manudlo manggani sa mga katawhan, bahin sa Torah atol sa adlawng igpapahulay. Mao na kay kung supak pa sa balaod, mga igsoon, ang pag-ayo sa masakiton. Kung supak pa sa balaod ang pag-ayo sa masakiton sa panahon sa siyabat, wala unta manambal si Yeshua, si Adonai Yeshua sa adlawng igpapahulay. Okay. Ang gidili nga trabaho panahon sa siyabat mao ang ordinaryo nga trabaho. O sama ba sa anang pang-opisina nimo, mang-opisina ka, construction ka, nagnegosyo ka, pagpamalit, pagpamaligya, paglungag, paghaling og kalayo, mao nay gidili diha sa balaod sa siyabat. Wala maapil sa gidili sa siyabat ang pag-ayo sa masakiton. Dapat nimo nang masabtan. Mauna nga wala makalapas si Adonai Yeshua sa adlawng igpapahulay. Wala gyud makalapas ang atong Adonai Yeshua sa adlawng igpapahulay. Kanang imong Kristo wa gyud makalapas sa adlawng igpapahulay, Brother Edgar. Huna-huna ra na ninyo nga siya wala mo pahulay. Okay, Exodus atong basahon. Exodus 35:3. Unsay gaingon diha? Trabaho man na. Ayaw pagtrabaho. Panahon sa adlawng ipapahulay. Bisan gani sa paghaling og kalayo diha sa inyong balay sa adlawng ipapahulay, gidili na. Exodus 35:3. Isaias, unsay gingon sa Isaias 58:13. Nag-ingon ang Adonai. Ang Adonai nagsulti ha, dili si Isaias. Kung dili na kamo magnegosyo sa adlawng igpapahulay, ug dili na kamo magtinguha pagtagbaw sa inyong mga kaibog sa adlaw kong balaan, ug kung ikalipay na ninyo ang pagtamod sa adlawng balaan sa Adonai, kung pasilunggan ninyo kini, ug dili na kamo magtuman sa inyong gusto o magsigilag tabi,
magsige lag ligid-ligid, magsige lag tulog-tulog panahon sa Sabat kay mosad tingali na inyong nasabtan nga kung adlaw igpapahulay, pahulay tulog yun na. Mao na inyong nasabtan. Nga kung adlaw igpapahulay, ligid yun na. Di na mao. Dili na mao. Ang balaod sa adlaw ipapahulay mga igsoon naa na sa Leviticus 23 mga igsoon 4 ngadto sa 5. Unsay imong buhaton panahon sa adlaw ipapahulay? Dili magligid-ligid, dili magtulog-tulog. Kay mo man na inyong hunahuna nganong si Kristo wala mo pahulay. Kay gusto ninyong pangitaon sa Biblia nga si Kristo natulog panahon sa Sabat. Mo na inyong gusto guro nga makit-an nga bersikulo. Kung wa man mo kakita nga si Kristo nagligid-ligid panahon sa Sabat, mo nang maingon mo nga wala mo pahulay si Kristo panahon sa Sabat. Wa man mo makakita nga si Kristo nagtulog-tulog panahon sa Sabat. Mo guro na inyong gipangita. Kay ang inyong nakita sa Biblia nga panahon sa Sabat, si Kristo na nambal og masakiton. Nga mo konklusyonan mo nga wala siya mo pahuway. Dili man na mo ipahuway nga gipasabot na is Biblia kanang inyong gihuna-huna. Dili na mao nga pahuway. Ang pahuway nga gisgutan diri sa Leviticus 23 panahon sa adlaw ipapahulay mao niya basahan na to Mahimo ninyo ang pagtrabaho sulod sa unom ka adlaw 23 bersikulo 3. Mahimo ninyo ang pagtrabaho sulod sa unom ka adlaw. Apan sa ikapito ka adlaw ayaw kamo pagtrabaho kay adlaw man kini sa hingpit nga pahulay ug adlaw sa balaang panagtigom. Bisan diin kamo magpuyo. Unsa kuno? Ang adlaw sa Sabat, adlaw sa balaang panagtigom. Dato pa adlaw sa pagsimba, dili adlaw sa pagligid-ligid, dili adlaw sa pagtulog-tulog. Sa atong gibasa kaganyan sa Lucas 4, si Kristo, si Misaya, mosulod sa sinagoga, sumala siyang nabatasan. Unsa iyang gibuhat sa sinagoga? Natulog, nagligid-ligid, nagbasa sa balaang kasulatan. Matod pa dito sa Lucas 4. Nya karon, bisan diin kamo magpuyo, adlaw kini nga igpapahulay alang sa adunay. Bisan diin kuno kita magpuyo. Sa to pa bisag ni atas Pilipinas, applicable diri ang balaod sa adlawng igpapahulay. 4. Mao kini ang mga adlaw nga gipili sa adunay aron sa ulogon ninyo ang mga adlaw alang sa balaang panagtigom sumala sa gisugo sa adunay. Mao ni siya Brother Edgar Lucasan. Nga dili day pahuway ang imong gihuna-huna nga pahuway nga gusto nimong makita sa Biblia nga si Kristo natulog panahon sa Sabat o nagligid-ligid panahon sa Sabat kay pahulay. Mo nang moingon ka nga wala mo pahulay si Kristo kay nakita nimo panahon sa Sabat nanudlo siya, nagwali siya. Mao man ayang gibuhat, matag adlaw ipapahulay, musulod si Jesus sa sinagoga, sumala sa iyang nabatasan. Atong gibasa sa Lucas kaganina, kapitulo 4, di ba? Nga sumala siya nabatasan mo nang dili ka mangitag bersikulo nga si Yeshua nagtulog-tulog panahon sa Sabat. Nga mo imong pagtuo nga mo nay pahulay nga imong gipangita. Atong padayonon sa Isaiah 58:14, nan magmalipayon kamo diya sa Adonai og turtulan ko kamo nga madaugon latas sa kabukiran, tagbaon ko kamo sa kabili ni Jacob nga inyong katigulangan. Ako ang Adonai, mao'y nagsulti nini. Unsay gisulti ganina sa 13? Nag-ingon ang Adonai, kung dili na kamo magnegosyo sa adlawng igpapahulay. Muna nga, bawal ang negosyo sa adlawng igpapahulay. Bawal mamalit, bawal mamaligya. Panahon sa adlawng igpapahulay. Mga igsoon, muna na adya. Nya, nakakita ka nga si Kristo na malit sa adlawng igpapahulay. Nakakita ba ka nga si Kristo nga maligya sa adlawng ipapahulay? Di ba wala? Nya nga mo ingon ka nga ngano nga si Kristo wa man mo pahuway. So hunahon na ran nimo nga wa siya mo pahuway. Kay ang pahuway nga imong nasabtan mautong pahuway nga magligid-ligid. Magtulog-tulog atol sa Sabat. Di man na mao. Mo na nga lahi kay konsepto gining mga Kristiyanos mga igsoon mo na hinungdan nga musupak sila sa Sabat kay lain lagi ang ilang pagsabot sa Sabat. Ang gusto nila nga igpapahulay, literal kay ba word, igpapahulay, hulay, pahulay at tulog. Di man na mo yung instruction sa Leviticus 23:3 ngadto 4.
ang instruction sa 23 Leviticus nga kan ka kanang maghimo kas balaan panagkatigom. Sa ato pa magsimba ka atol sa adlawng igpapahulay sa ikapitong adlaw sa semana. Hinaot pa nga imong masabtan ni siya Brother Edgar Lucasan. Okay. Unsa ang tawag sa adunay sa Shabbat? Matud pas atong gibasa sa Isayas 58:13, mga igsoon, adlaw nga balaan. Kung dili na kamo magnegosyo sa adlawng igpapahulay o dili na kamo magtinguha sa pagtagbaw sa inyong kaibog sa adlaw kong balaan. Unsay tawag niya sa Shabbat? Sa ikapitong adlaw sa semana, adlawng balaan. Samtang kamong mga pastor, samtang kamong mga Kristiyanos, unsay tawag niyo sa Shabbat? Ordinaryong adlaw lang. Di ba? Sukwahi mo, wala mo kuyog sa panghuna-huna o sa panglantaw o sa pag-ila sa atong makagagahong bahin sa Shabbat. Ang pag-ila sa atong makagagahong bahin sa Shabbat, adlawng balaan. Adlawng balaan. Muna dapat kitang mga tao nga nagtuo man kahata sa atong magbubuhat, sa atong makagagahom nga amahan, nagtuo man kahata, nan mosunod ta nga ato sang balaanon ang adlawng igpapahulay. Tawgon sa din natong adlawng balaan. Kay siya mismo nagtawag niini nga adlawng balaan. Nya kinsa man ka nga musupak niining adlawa? Kinsa man ka? Ha? Tag-iya kas kalibutan? Nakamugna na kagtao? Kinsa man ka? Nga musupak ka sa panghuna-huna o sa pagtuo panlantaw sa atong makagagahom nga amahan bahin sa adlawng igpapahulay, gitawag niyag adlaw nga balaan. Nganong ikaw pastor, nganong kamong mga membro, kamong mga Pentecostal, nganong Domingo man gyud ang inyong gitawag nga adlaw balaan. Ha? Nya, gamit mo bersikulo ra Salmo, this is the day that the Lord has made. Unya kanang this is the day ra ba ninyo? Inyo ra ba yung gituohan nga Domingo na? Hinumdumi sa Salmo na nasulat. Sa Salmo na nasulat. Si Haring David ang nagsulat ana. Si Haring David wa makabalo nga ang Domingos magsimba. Wala. Adlawng igpapahulay ing gitamod ni Haring David. Kay si David kay gatora si David. Oh. Dili Domingo ang gitawag niya nga adlawng balaan. Kundili ang Sabado. Mauna nga ang mga pagpanambal sa Misaya adlawng igpapahulay wala gidili sa Torah. Wala gidili sa Torah. Ingon pa diri sa Juan kapitulo 5 bersikulo 5. Og didto'y tao nga nasakit sulod na sa 38 ka tuig. Nakita siya ni Yeshua nga naghigda didto og nasayran ni Yeshua nga siya nagmasakiton sa maong gidugayon. Busa gipangutana niya ang tao, gusto ka bang mamaayo? Ang masakiton mitubag, Sir, walay makasakwat kanako ngadto sa linaw kun ang tubig makutaw na. Og samtang manimbasok ako sa pag-adto sa linaw, adunay lain nga makauna kanako didto. Si Yeshua miingon kaniya, tindog dad-a ang imong higdaanan og lakaw. Og diha naayo siya og gidala niya ang iyang higdaanan og milakaw. Nahitabo kini sa adlawng igpapahulay. Busa giingnan sa mga Hudyo ang tawo nga naayo adlawng igpapahulay karon og supak sa atong balaod ang imong pagdala sa imong higdaanan. Mao sad ni ang utok sa mga Kristiyano sa mga pastor. Ang ilang pagtuo nga si Yeshua nagsugo mismo sa tao sa pagsupak sa adlawng igpapahulay. Muna ilang pagtuo. Ha? Ang ilang pagtuo nga si Yeshua mismo nagsupak sa adlawng igpapahulay, mga kaigsunan. O nainang umusta na to si Afzal Mazibati from Karachi, Pakistan. Na di na gini kasabot sa atong siltihan pero minaw lang yapon siya nato. Pastor Afzal Mazibati from Karachi, Pakistan. Pastor ni siya maigso, namati na to pero di siya kasabot sa atong siltihan. May na lang taga Pakistan, minaw gyapon, bahala gwa kasabot. So muna'y pagtuo sa mga tao, mga igsoon, nga si Yeshua nagsugo sa pagsupak sa adlawng ipapahulay, kay mismo ang tao nga hibalo man si Yeshua nga
adlaw ipapahulay ron nganong iya manggisugo ang taos pag sakwat sa iyang higdaanan. Ato ning tiwason og basa. Sukad kuno o supak kuno sa Torah. Sa ilang una-una, supak kuno sa Torah ang pagdala sa higdaanan panahon sa Syabat. Mga igsuon, kana kung gidala niya ang higdaanan, gikan siyang balay padulong sa laing dapit. Intentional ang pagdala. Mga igsuon, unya, wala, giplano gyud niya ang pagdala, kana, manay supak sa Torah. Pero, kung man to, instant manggudto nga kaayuhan, naayo siya diha gyud sa adlaw ipapahulay, listo magkaig mo uli siya nga ibilin iyang higdaanan. Unsa may ebidensyang naayo na siya mo ta ingon si Adon Yeshua, lakaw, dad ay mo higdaanan pauli. Putong natural mo uli siya ang alang ibilin higdaanan. So, dili na supak sa Torah magigsoon. Kana lagi kung gidala niya ang iyang higdaanan gikan siyang balay padulong sa laing dapit. Pero ang iyang pagdala mao ang pagpauli sa ilang balay. Kay naayo na siya. Wala niya buhata nga iyang giplano daan. Dili intentional ang tuyo niya. Ikaduha maigsoon, way mabasa sa Biblia, sa Torah, nga naghisgot og higdaanan. Nga kung magdala ka higdaanan, panahon sa Syabat, batoon ka patyon ka wala. Kanang mga gidili istorya, ayaw mo pagdalag, bisan unsa. Kanang mga way pulos nga mga butang. Mga igsoon niya tinuyuan gyud nimo, giplano nimo nga magdala kag mga butang nga way kapuslanan atol sa Syabat mo na nga gidili na sa Torah. Pero kining iya aksidente man wa man niya tuyo, wa niya damha nga maayo day siya adtong panahon na. Anita sa 11 siya mitubag matud pa, giingnan ako sa tao nga nag-ayo kanako, dad-a ang imong higdaanan og lakaw. Sila nangutana kaniya, kinsay nagsugo kanimo sa pagdala sa imong higdaanan og sa paglakaw? Apan ang tao nga naayo wala makaila kung kinsa siya, kay mipahawa man si Yeshua tungod sa pundok sa mga tao nga diha ni adtong dapita. Human kini mahitabo, hitagbuan ni Yeshua ang tao dito sa templo og miingon si Yeshua kaniya, tan-awa, naayo ka na. Ayaw na pagpakasala aron dili ka mahiagom sa labi pang mangilad nga hitabo. 15, unya milakaw ang tawo misgwilon sa mga kadagkuan sa mga Hudyo nga si Yeshua di ay maoy nag-ayo kaniya. Tungod niini misugod ang mga Hudyo sa paglutos kang Yeshua kay giayo man niya ang tao sa adlawng igpapahulay. Mo day konsepto ninyo, mo day inyong gihuna-huna nga naglapas gyud si Yeshua sa adlawng igpapahulay. Huna-huna ra ni sa mga Hudyo. Bosa si Yeshua mitubag kanila, ang akong amahan nagbuhat hangtod karon, bosa ako nagbuhat usab. Tungod niini misamot hinuon ang tinguha sa mga kadagkuan sa mga Hudyo sa pagpatay kaniya. Kining kadagkuan sa mga Hudyo, mga paresyo kini mga igsoon. Misamot ang tinguha sa mga paresyo, mga kadagkuan sa mga Hudyo sa pagpatay kaniya. Kini dili lamang tungod kay gilapas niya ang balaod sa adlawng igpapahulay, kundili miingon pa gid siya nga ang Elohim iyang amahan. Og sa ingon ni ana gipakasama niya ang iyang kaugalingon sa Elohim. Hunahuna ra ni sa mga paresyo mga kaigsunan nga gilapas ni Adonai Yeshua ang Syabat. Hunahuna ra ni nila. Walay mabasa sa Biblia nga si Yeshua milapas sa Syabat. Gawas ani nga hunahuna ra ni sa mga Hudyo. Ila ra ning komentary ba? Ila ra ning opinion. Si Yeshua ba mismo nisulti? Nga akong gilapas ang adlaw ipapahulay. Wala gid time nabasa nga si Yeshua mismo miingon nga gilapas nako ang adlaw igpapahulay. Sa ato pa opinion ra ni sa mga Hudyo nga gisulat ni Juan ni Yukanan. Mga igsoon. Opinion ra na sa mga Hudyo. Dili kang Yeshua gikan. Angay lang kang mo konklusyon nga si Yeshua naglapas sa adlaw ipapahulay kung si Yeshua mismo maoy niingon nga akong gilapas ang adlaw igpapahulay. Akong lapason ang balaod sa adlaw ipapahulay. Kana kung si Yeshua miningon niya na. Pero di man, wa man kay mabasa. Wa man kay mabasa nga si Yeshua mismo miingon nga nilapas siya. Sa ato pa opinion ra ni sa mga Hudyo. Kadaot lagi ninyo ang mga opinion sa mga
mga kritiko ni Yeshua, inyong tuuhan. Unya, kay tuuhan man din ninyo. Sa to pa, di sad mo mutuo nga si Yeshua, miangkon nga ang amahan, ang Elohim, iyang amahan. Suko mga Hudyo diya, kay pati pa ang Elohim, yung gitawag kay ang amahan, sukong Hudyo, sa to pa, suko sad mo, di sad mo mutuo. Ha? Di sad mo mutuo nga ang Elohim, amahan ni Yeshua. Kaya tuo magkamo aning opinion sa mga Hudyo nga si Yeshua naglapas sa adlong balaod sa adlong ipapawlay. So napadisan mo ang mutuo nga si Yeshua miangkon nga si ang Elohim miyang amahan, di mo mutuo na. Og sa ingon ini gipakisama pa gyud ni Yeshua ang iyang kaugalingon sa Elohim. Aso pa ka. Di sad ka mutuo nga si Yeshua Elohim sad. Ha? Anita sa Juan 7:19. Dili ba naghatag man si Moises kaninyo sa balaod? Apan walay usa kaninyo nga nagtuman niini. Nganong nagtinguha man kamo sa pagpatay kanako? Ang mga tao nanuwag, giyawaan ka. Tiyaw mo na. Ginsulton nila si Yeshua mga igsoon. Giyawaan ka. Kay kinsabay nagtinguha pagpatay kanimo. Si Yeshua kay gitawag nila giyawaan. Munang di sad ko mahibulong nga ang mga Kristiyanos, mga Pentecostal, Baptist, mga born again, mga Protestante, masuko sad nako. Ngan lang po ko nila giyawaan. Ngan lang pag ko nila giwaan mga igsoon, di ko may bulo nga na. Ha? Ngan lang ko nila giyas demonyo. Ha? Kabasa ka ng mga comments nila sa una, ngan lang ko nila giyas demonyo. Iya ko kong Satanas. Kaya nga naman, permi man ako lampurnason ang doktrinas Kristiyanos, ang doktrinas Pentecostal, mga Baptist, mga Protestante, mga born again. Amo na ngan lang ko nila giyas Satanas. Pero si mismo ang Misaya, Yeshua, di kung lang ko yung Satanas, sa to pa, magpasalamat ko niya na kay nakaambit ko sa kinabuhi o sa pagpanudlo ni Adonai Yeshua. Nga mo hinungdan siya gitawag sad nga giyawaan. Kinsabay nagtinguha sa pagpatay kanimo, matod pa nila, si Yeshua mitubag, usa lamang ka milagro ang akong gihimo, og natingala na kamong tanan. 22. Manuli kamo bisan sa adlong igpapahulay, sumala sa gisugo ni Moises kaninyo. Bisan tuod og dili si Moises ang nag-una niini kun dili ang inyong mga katigulangan. Kay gikan man na kang Abraham mga igsoon. O gikan sa mga katigulangan, gikan sa mga patriarka ang maong tuli nga pagtulunan. Karon manuli man mo sa adlong igpapahulay, wa man lagi mo pakasad-a, wa man lagi mo giingon nga naglapas mo sa balaod sa adlong igpapahulay. Kamo na ibuot ipasabot ni Yeshua. Kung nanuli kamo bisan sa adlong igpapahulay aron pagtuman sa balaod ni Moises, nganong nasuko man kamo kanako sa akong pag-ayo sa usa ka tawo sa adlong igpapahulay. Mao na ron ang dapat ninyong hunaon kamo mga Kristiyanos. Dapat makasabot mo sa gisultis balaang kasulatan nga kung wala gidili ang pagtuli, nga ang pagtuli sakit, pagsamad, pagpaula sa dugo. Ha? Wa man kay gidili panahon sa Sabat, unsa paman kaha, unsa pa ka ang pag-ayo nga wa kay dugo nga giula, wa kay gipasakitan, nanambal ka atol sa adlong igpapahulay, wala na gidili. Una-una ranas mga Hudyo, una-una ranas mga born again, mga Pentecostal, nga si Yeshua naglapas adlong igpapahulay. Ha? Sa to pa kung dili supak sa balaod ang pagtuli sa usa ka bata sa adlong igpapahulay, labaw ng dili supak sa Torah ang pagpanambal sa masakiton panahon sa adlong igpapahulay. Klaro, hinaot nga inyong masabtan. Versikulo 24. Ayaw na kamo paghukom pinasikan sa inyong makita, kundi pinasubay sa hustong sukdanan. Sa ato pa, base sa Torah ang imong paghukom dapat. Kay ang Torah mao ang sukdanan. Sa ato pa, pag dili mabasa sa Torah ang imong nakita ni anang tawhana nga iyang gibuhat panahon sa Sabat niya di mabasa sa Torah, ayaw hukmi. Ayaw hukmi. Mo nay gusto ni Adonai Yeshua nga ilang masabtan. Nga kung wa nila makita sa Torah nga ang pagpanambal o masakiton gidili, nganong ilang manghukman si Yeshua? Wa man na makita sa Torah. Dapat mo subay sa hustong sukdanan. Ang hustong sukdanan sa paghukom sa tao mao ang Torah. Mga igsoon, mao ang Torah.
base sa Torah. Mabitaw nga ako, makahukom ko kaninyo mga Kristiyanos nga mga butbuton mo, mga bakakon mo, wala mo sa kamaturan, nagbase ko sa Torah. Gibase nako ang Torah, wala mo haom ang inyong doktrina sa Torah. Wala mo haom ang inyong pagtulunan sa kasuguan sa Elohim. Oh. Oh, anhita sa Roma, Juan 9:13 ngadto 16. Onya ilang gidala ngadto sa mga parisyo ang tao nga kaniadto buta. Adlawng igpapahulay kadto sa paghimo ni Yeshua og lapok og sa pagpabuka niya sa mga mata sa buta. Unya gipangutana pag-usab sa mga parisyo ang tao kung giunsa niya pagkakita. Og siya mingon kanila, gibutangan niya glapok ang akong mata og unya nang hilamos ako og karon makakita na ako. So kini pag masa og lapok ila gyapon gi-consider nga usa ka bug-at nga trabaho sa mga paresyo. Muna nga ilang gipasangin lang nga si Yeshua malinapason sa balaod sa Shabbat. Kaya nagmasag lapok atol sa adlong ipapahulay. Mabitaw na ang mga Orthodox mga igsoon na makabalo mo sa ka-stricto sa mga Orthodox karon. Bisan ang pag-switch sa imong suga, kurente, sa imong suga panahon sa Shabbat, bawal. Kay trabaho na kuno na. Munang ang mga Orthodox, kung malibang, di mangilo atol sa Shabbat. Nanuman, ang paggisi lang nimo sa toilet paper, trabaho na. Ang pag-roll nimo sa toilet paper, trabaho na. Ang pagkuha nimo tubig aron mabubo kasi imong lubot, trabaho na. Munang di sila mangilo panahon sa Shabbat. Kung malibang sila atol sa Shabbat. Dili mamubo sa ilang mga bawl kung malibang. Dili mamlas sa ilang bawol kung manalibang sila atol sa Shabbat. Kay nga naman, trabaho na. Ingon na sila kadamak. Tungod sa sobrahan kay strikto. Si Adonai Yeshua nagmasag lapok. Dili bugat nga trabaho. Ang tuyos pagmasag lapok aron sa pagtambal sa mata sa taong buta. Mga igsoon. So, bisan unsay imong buhaton nga maayo para sa kaayuhan sa imong isig katao atol sa Shabbat, dili ka na bawal mga igsoon sa Torah. Muna nga atong himong sukdanan lagi sa atong paghukom atol pa ni Yeshua ang hustong sukdanan nga mao ang Torah. Mga kaigsunan. Anitas 16. Pipila sa mga parisyo miingon, ang nag-ayo kanimo dili gikan sa Elohim. Ilan ang hunahuna ra na nila. Ilang opinion gyapon ni. Kay wala man siya magtuman sa balaod mahitungod sa adlong igpapahulay. Ang parisyo ra mao'y nag-ingon nga si Yeshua wala magtuman sa balaod sa adlong igpapahulay. Apan ang uban miingon, unsaon man sa usa ka makasasala pagbuhat sa mga milagro nga sama niini. Og nabahin sila. Gikan pa mga igsoon sa daang tugon, ang mga tao, kung imong mabasa ang 2 Hari 4:18-23, ang mga tao naanad na sa pagpatambal sa mga propeta panahon sa Shabbat o sa Rosh Kodesh o bagong subang sa bulan. Mabasa nato na sa 2 Hari 4:18-23, sa pagkadako na sa bata miadto siya sa iyang amahan nga didto sa uma uban sa mga ngani. Og miingon siya sa iyang amahan, sakit kaayo ang akong ulo. Ang amahan miingon sa iyang mga sulugoon, dad-a siya ngadto sa iyang inahan. Busa gidala ang bata ngadto sa iyang inahan. Gipalingkod ang bata diya sa paa sa inahan hangtod sa pagkaudto og unya namatay. Unya misaka ang inahan og gipahigda ang bata sa higdaanan sa propeta sa Elohim og gisirhan niya ang pultahan og migawas siya. Unya gitawag niya ang iyang bana og mingon, padad-i ako usa ka sulugoon og usa ka asno aron makaadto ako pagdali sa propeta sa Elohim og makabalik dayon. Og miingon ang iyang bana, nganong moadto ka man kaniya karong adlaw, dili karon bag-ong subang sa bulan o adlawng igpapahulay, mitubag ang asawa mahimura. Sa ato pa, ang iyang amahan, ang iyang bana, ang amahan sa bata nga namatay, ang bana aning babae, nahibalo sa ilang tradisyon, sa ilang kultura,
nga moadto sila sa propeta kung magpatambal sila atol gyud sa bag-ong subang sa bulan o kaha sa adlawng igpapahulay. Muna kay ang iyang asawa moadto man sa propeta sa Elohim, kay ang bata lagi nila namatay aron magpaampo siya ditong Eliseo. Mo report ditong propeta Eliseo nga ang bata namatay. Kunya niingon niya yung bata, nganong moadto man karon? Karong adlaw dili man karon ang bag-ong subang sa bulan. Dili sa adlawng igpapahulay kay naanad lagi sila nga kada bag-ong subang sa bulan lang og matag adlaw igpapahulay lang nga moadto sila sa propeta aron mangonsulta o kaha magpaampo o kaha magpatambal. So wala gidili sa Torah ang pag-apaampo sa masakiton, ang pag-ampo sa masakiton, ang pag-ayo sa masakiton atol sa adlawng igpapahulay. Wala gidili. No, sa ato pa ilang naandan nga ang pag-adto sa propeta aron magpatambal atol gayod sa panahon sa Rosh Kodesh o sa adlawng igpapahulay. Anita sa Mateo 12 uno ngadto sa unahan. Matod pa mga igsoon. Usa ni anak adlawng igpapahulay, naglakaw si Yeshua ug ang iyang mga tinun-an latas sa kaumahan sa trigo. Gigutom ang iyang mga tinun-an, busa nangutlo silag mga uhay sa trigo aron ilang kanon. Sa pagkakita niini sa mga parisyo, miingon sila kang Yeshua, "Tan-awa ra, dili ba sopak man sa atong balaod ang gihimo sa imong mga tinun-an nining adlawng igpapahulay?" Mga igsoon, ang gidili sa Torah mao ang pagpangani. Kay trabaho na kana nga bugat, magdala ka na og bukag ni ana basta mangani ka. Pero ang pagpangutlo aron mo kaunon lang, wala ka na gidili sa Torah. Muna'y angay niyo masabtan. Munang ayaw mo pagsuon-suon sa mga opinion o conclusion ni ining mga parisyo nga kontrabida ni Adonai Yeshua. Nga ilang pasangin lang yod nga nagsupak sa balaod kini si Adonai Yeshua ug ang iyang matinuan kay nangutlo kunog uhay lagi, gikusok-kusok pa sa ilang kamot atol sa adlawng igpapahulay. Muna ang mga Orthodox lagi supak gyud ani. Supak gyud ani kay bawal lagi bisan sa Orthodox bisan mukuha lang kag tisyo. Manikma ka sipunon ka na magtulo kuno ilang sipon mang igsuon. Puryalas na ngaon ro na. At lagig bisan unsang maayo para sa adlawng igpapahulay, para sa imong sikataw, para sa imong kaugalingon. Basta dili lang tong mga dayag nga mga gidili sa Torah nga magnegosyo ka, mamalit ka, magluto ka, maghaling kag kalayo, magtrabaho ka, kana lang dayag nga mga gidili. Di lang na mo imong buhaton. Wala na bawal sa Torah. Wala na bawal panahon sa Shabbat. Basta ang imong gibuhat puro maayo. Kaayuhan sa imong kaugalingon, kaayuhan sa imong sikataw, na dili lang tong dayag ng mga gidili gyud sa Torah. Mga igsoon, pero pagkuso-kuso kay gigutom. Anitas bersikulo 3. Si Yeshua mituwag, wala ba day kamo makabasa sa gibuhat ni David sa dihang gigutom siya og ang iyang mga kauban? Misulod siya sa balay sa Elohim og siya og ang iyang mga kauban mikaon sa pan nga gihalad ngadto sa Elohim bisag sopak sa balaod nga mangaon sila ni adtong pan kay ang mga pare raman ang gitugutan sa pagkaon nini. Pero gi-exempted si David, wala pa kasada kay gigutom. Bisag unta bawal to, sopak to sa balaod nga mukaon sa pan kay balaan to nga pan para to sa mga pare. Pero gigutom si David. Ingana sad ang panahon ani nga nangutlo sila uhay, wala sila mangani, nangutlo aron kaunon. Kutlo lang ka ba nya imong kaunon? Na gigutom ka, naibutong, nailubidya nga bilaka. Kabot lang kag butong kay giuhaw ka panahon siya, ni kabot kag butong. Kuha kag butong imong giinom. Bawal ay na nga imo man giuhaw ka man, wa gi tubig. Kung wa gi tubig lain ba, kung wa gi tubig. Pero mukat-kat ka pa, na itubig, pero kauhaw busog ka, pero toyo lang ikagkat-kat sa butong, kay mukaon ka, bisang adlay pa pala, ka nasala na. Kay, nga nung, unsa may rason, gigutom ka, nga na may makaon.
So may rason, giuhaw ka na may tubig. O, wa kay rason. Pero kato sila, doon ay rason. Nangutlo sila kay gutom, way balon. Naglakaw sila sa dalan, gikan sila sa Syabat adto, pauli na guro to sila o adto sa laing dapit aron manudlo na pud sa katawhan bahin sa pagtulon-an ni Adonai Yeshua mga igsoon. Amo na nga naksaktan kay nasakpan sa mga presyo kay mga presyo gasunod man. Okay, anita sa 5. O wala baday kamo makabasa sa balaod ni Moises nga sa matag adlaw igpapahulay ang mga pares sulod sa templo, nakalapas man sa balaod sa adlang ipapahulay, apan wala sila ilha nga nakasala. Kaya ang ilang gibuhat dito, sulod sa templo, maghimog halad. At tul sa adlang ipapahulay, mangaon sila dito. Pero wala sila makasalaon sa may ilang nabuhat dito, mga igsoon nga nalapas, wala sila pagkasada. Kay ang ilang gibuhat, mga igsoon, konektado gyapon sa pag-alagad sa Adonai sa panahon sa adlaw nga igpapahulay. Sultihan ko kamo nga dinhi ani ay labaw pa kaysa templo. 7. Kung nakasabot pa lang kamo sa kahulugan ni ining bahina sa kasulatan nga nag-ingon, kaluoy ang akong gusto, dili mga halad. Dili unta ninyo pagkasad-on ang mga tao nga walay sala. Kay ang anak sa tao mao ang magbuot sa angeng buhaton sa adlawng igpapahulay. Kay puro ra butang-butang ang ilang akusasyon batok ang Adonai Yeshua og sa iyang mga tinun-an. Munang ingon si Adonai Yeshua, dili unta ninyo pagkasad-on ang taong walay sala. Ano? Kay puro ra lagi butang-butang ang ilang akusasyon batok kang Adonai Yeshua og sa iyang mga apostoles. Anhita sa Juan 8:54. Si Yeshua mituwag, kung pasilunggan ko ang akong kaugalingon, walay bili ang akong dungog. Ang nagpasidungog kanako mao ang akong amahan, nga inyong giingon nga inyong Elohim. Wala gayod kamo makaila kaniya, apan ako nakaila kaniya. Kung moingon ako nga wala ako makaila kaniya, mahimo akong bakakon sama kaninyo. Apan nakaila ako kaniya og nagtuman sa iyang sugo. Tan-awa ra. Mauna ang tinuod nga nakaila sa Elohim, nagtuman sa iyang sugo. Mauna gipamatud-an ni Adonai Yeshua. Nakaila ako sa akong amahan. Nakaila ako sa Elohim nga gitawag ninyo nga inyong amahan. Nakaila ako kaniya og nagtuman sa iyang sugo. Ang ilhanan nga nakaila ka sa Elohim, nagtuman ka sa iyang sugo. Nagtuman ka sa sugo kung tinuod ka nakaila sa Elohim. Naana sa 1 Juan 2:3 ngadtos 4. 1 Juan kapitulo 2:3 ngadtos 4. Kung tumano nato ang mga sugo sa Elohim, mapaniguro nato nga nakaila kita kaniya. Kung may moingon nakaila ako sa Elohim, apan wala magtuman siyang gisugo, bakakon kanang tawhana ug wala kaniya ang kamaturan. Kita ninyo? Halos tanang mga reliyon, halos tanang mga Kristiyanos karon halos tanang mga Kristiyanos karon mga bakakon. Puro mo angkon nga nakaila sa Elohim. Puro nakailag Dios. Apan wala magtuman sa mga sugo sa Elohim. Amo na puro bakakon. Ang conclusion ako diya, ang tanang mga Kristiyanos ron, gikan sa Katoliko, ngadtos born again, puro mga bakakon. Puro man nakailag Dios. Katoliko, wakailag Dios. Kailag Dios. Mga born again, Protestante, wakailag Dios. Kailag Dios. Puro na sila mo angkon nakailag Dios, pero nagtuman ba sugo? Bakakon. Bakakon. Kung may moingon, nakaila ako sa Elohim, apan wala magtuman siyang gisugo, bakakon ka ng tawhana. Bakakon mong mga pastora mo. Dili si Gideon ang nagsulti ha. Ang Biblia mo'y nagsulti ay kung pasanginli. Bakakon daw mo, pastor. Ingon ni Apostol Juan, bakakon daw mo. Mga Pentecostal, mga Baptist, bakakon daw mo. Mga born again, bakakon daw mo. Biblia ang gasulti. Mga Katoliko, Biblia ang gasulti mo, bakakon daw mo. Di ba nakaila mo sa Dios? Pero magtuman siyang sugo, bakakon daw mo. Ingon ni Apostol Juan, dili ako gasulti ha. Si Apostol Juan ang gasulti. Halos tanang mga reliyon karon mga bakakon. Puro mo angkon nga nakailas Elohim, nakailag Dios. Apan wala magtuman sa mga sugo sa Elohim. 5.
Apan ang nagtuman sa iyang sugo, nahingpit diha kaniya ang gugma sa Elohim. May baloan nato nga nagkinabuhi kita sumala sa kabubuton sa Elohim pinaagi niini. Ang nag-ingon nga siya anaa sa Elohim, kinahanglan magkinabuhi sama kang Yeshua HaMashiach. Oh, klaro, ang nagtuman siyang sugo, hingpit diha kaniya ang gugma sa Elohim. Salamat sa Adonai. Ang Biblia mo'y naghukom, nagsulti niya na. So kami nga nagtuman sa mga sugo sa Elohim, nagbantay siyang adlaw ipapahulay, nagbantay sa napulo ka sugo, nahingpit dinhi kanamo ang gugma sa Elohim. Kumusta diha kaninyo? Kumusta diha kaninyo mga Kristiyanos? Kaninyo mga Protestante, kamong mga born again, kumusta? Mga Baptist, kumusta? Nahingpit ba ang gugma diha sa Elohim ninyo? Nagtuman ba mo siyang sugo o wala? Ay mo pamakak, ay mo pag-ingon nga, oh, nagtuman mi, bakakon ka. Kung mo ingon na sad ka karon nga nagtuman ka, pero nagtuman ka, pero adlong Domingo ka gasimba sa imong Ginoo, awa ka magtuman, bakakon ka. Giilad ra nimo imong kaugalingon, tinuod gyud ang gisulti sa Biblia nga bakakon ka. Liars, evil ka. Matud pas kantas kalibutanon. Oh. Ang anaa sa Elohim magsunod sa pagkinabuhi sama kang Yeshua Misaya. Si Yeshua masinupakon ba sa balaod o dili? Dili. Sumalas atong gibasa kaganina sa Juan nga nagtuman ako sa sugo sa akong amahan. Kay nakaila ako kaniya, nagtuman ako sa iyang mga sugo. Kita ninyo mga igsoon? Unsa man ang gibuhat niya doon ni Yeshua? Gitudloan batas pagsupak sa sugo? Pasundon batas pagsupak sa sugo? Wala. Mateo 5:17 ngadto sa 20. Ayaw ninyo hunaa. Ha? Ang paghuna-huna palang gani ha, gidili na ni Adon ni Yeshua. Ayaw ninyo hunaa nga mianhi ako aron sa pagsalikway sa balaod ni Moises. Og sa mga pagtulunan sa mga propeta, wala ako muanhi aron sa pagsalikway niini, kundili aron sa pagtuman hinuon sa hustong kahulugan. Di day pagsupak kato day atong nabasa sa Juan nga gipasanginlan siya mga igsuon nga naglapas sa balaod sa day papahulay, di to tinuod. Gipakita ni Yeshua ang hustong kahulugan. Sa pa na over ang mga pagtulunan sa mga parisyo, sa mga orthodox nga bisan ang lukot sa tissue o sa toilet paper bawal kay trabaho na kuno. Ang pagkuha og tubig aron ibubo sa imong lubot kay nalibang ka, bawal mo nang di sila mangilo. Tanawa. Gipakita ni Adonai Yeshua ang hustong kahulugan. Motong nagmasa siya glapok kay pwede ra day magmasa ka glapok basta dili bugat nga trabaho, basta para sa kaayuhan sa imong sikataw. Ang pagpanambal sa imong sikataw pwede rang buhaton atol sa adlaw ipapahulay. Wala ako muanhi aron sa pagsalikway nini kundi aron sa pagtuman hinuon sa hustong kahulugan. Timan ikini, patiman-an pagyod, patiman-an gyud. Samtang anaa pa ang langit ug ang yuta. Hangad ko no mga brad, mga pastor, mga born again, Pentecostal, hangad ko no napabay langit. Ang imong gitumban, basig tubig na, basig hangin na imong gitumban. Nagtunog pa ba kag yuta? Timan ina ang gisulti ni sa atong Adonai Yeshua, samtang naapay langit ug naapay yuta, bisan ang labing gamay nga kudlit o ang labing jutay nga bahin sa balaod, dili gayod sayluan, dili gayod mahanaw, hangtod matuman ang tanan. Ipatuman gid ay ang tanan. Wa pagani mo magsugod og tuman, inyo nang wagtangon, inyo nang sayluan ang Shabbat. Wa pagani matuman ang tanan, sayloan na ninyo ang Shabbat, pagkaburingogod ninyo. Busa ang dili magtuman bisan sa labing gamay nga bahin sa kasuguan, og ang magtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon, mahimong labing ubos sa gingharian sa langit. Kita ninyo? Apan ang magtuman sa balaod og magtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon, mahimong dako sa gingharian sa langit. Busa sultihan ko kamo nga dili kamo makasulod sa gingharian sa langit, dili gid kuno makasulod, mga born again, mga Pentecostal, mga Protestante, Baptist, dili gid kuno makasulod.
sa gingharian sa langit kung ang inyong pagtuman sa kabuton sa Elohim sama lamang sa gihimo sa mga magtutudlo sa balaod o sa mga parisyo. Kita nimo na kung dili palab gusto gay ni Adon ni Yeshua nga dili ang maparisyo mo atong sundon sa atong pagtuman sa sugog balaod, kung dili ang kang Yeshua nga panig-ingnan giunsa niya pagtuman ang sugog balaod, ang kang Yeshua nga panig-ingnan giunsa niya pagbalaan ang adlawng igpapahulay, giunsa niya pagtamod ang adlawng igpapahulay, maunay atong sundon. Kay kung ang imong sundon mao ang pagtulon mao ang panig-ingnan sa mga parisyo, ang pagtudlo sa mga parisyo, kung giunsa nila ang pagsunod sa sugog balaod, di ka kasulod sa gingharian sa langit. Di ka makasulod sa gingharian sa langit kung ang imong sundon ang mga parisyo, mga igsoon. O kaha, sama lamang sa mga parisyo ang imong pagsunod sa pagtamod sa adlawng igpapahulay, sa pagsunod sa mga sugog balaod, di kuno ka makasulod sa gingharian sa langit. Sa atong palabuan, dapat palabuan nato ang sa mga parisyo o sundon nato ang panig-ingnan ni Adonai Yeshua nga gipakita kanato unsaon pagsunod ang iyang mga sugog balaod o ang Torah o ang pagtulon-an sa atong Misaya, mga igsoon. So dalaygon kayo ang Adonai. We love you in Adonai, but our Adonai Yeshua loves you more. Am Yisrael kay, mabuhi ang katawhang Israel. Baruch Hashem, Elohi Abraham, Elohi Yitzchak, Elohi Yisrael, Bishem Adonai Yeshua HaMoshiach, Amin. Baruch Hashem, Hallelujah, Hallelujah. Kini ang inyong ubos nga laga diha sa Adonai, Matif Gedeon Silva, magaingon kaninyong tanan, nga bulahan ang tao nga magasusi sa balaang kasulatan, magatuo og magatuman niini, hangtod sa sunod nga higayon, maayong gabi kanatong tanan. Shalom, shalom. Baruch haba, Bishem Adonai. Dalaygon ang naganhi sa ngalan sa Adonai. Shalom, shalom.